isda ni. Suray lasa yung isda ni. Grabe lihok ka oy. Saro ko tumigo. Huwag ligo. Grabe yung lasa yung isda ni. Sunod ba sa bangag? Buiyon sa nato kaya sunod sa bangag. Grabe yung isda ni. Grabe, wala. Sunod sa bangag. Tara. Ikaw grabe yung gimaw. Yay ka. Siguro kayo ni. May mapakasunod sa bangag. Tara. Kisi-kisi oh. Kisi-kisi. Good, go. Good. Sudah na. Tuhog na ta, tuhog. Abot ko sa pikas ani. Wa dito padulong ang uban oh. Uban ani. Nagribat Yara. Tago na po. Isda ani. Ay, hindi ka rin. Wala na. Pasok na po doon, pasok. Pasok na po. Labit. Untol. Grabe. Apa to? Wala na. Pasok na po, pasok. Tara. Susuroy. Grabe ni isda. Wala. Lagoy, pikas to bahin tara. Jara. Nah, pilalom sa bato, pilalom. Wala ni karon. Iko ni karon. Ano to? Uy, tara. Kuha na po. Kasuda na ko ni. Duha na ka buok. Dali oh. Kuha na yung duhang buok oh. Pikas sa puta ni. Dapa ni. Kaya hinay bato. Klaro na hinay bato. Lagi ng isda niyo. Dara. Isda yun. Hindi mong ikaw. Ay, hupo na puta ni. Pusil na puta. Pailalom pa oh. Yawas isda ni. Pailalom pala. Kung sa giniro ni Dina tanay ah. Ito na wala. Yakaw eh. Pilik-pilik pa oh. Tuhog na po ka. Tuhog sudan. Tulo na ka buok. Tara. Uy, ito pa. Napagyod. Tara. Tara po di karon. Tara. Sakpa na. Tara guys. Nagpuha na yung isda. Grabing hinahanga kayo din ng mangwanta no. Mamana. Manalang ni. Kasuda na ta.